Karon akong buhaton. Magbuhatag Christmas tree kay hapit naman daw ang Pasko. Dili daw, hapit naman Pasko. Nay wala tang maggugod. Ay kalimot, please like and subscribe. Dara, ngana ni ito ang paraan nga Christmas tree. Atong buhaton. Ayos-ayoson kay piko-piko na. Tuig pagod. Kita kapalit og bago guys kay sabaan pa. Pwede ang moadto dito pigols lang. Alam, ayos-ayos na ito itong Christmas tree. Okay, hapit na ba kuan? Saan na pizza ron? Sa pizzahan na ron? 22 sa November. Hapit na di ay. Gamay na lang kahit kulang. Kanya, takabuhat o Christmas tree. Kanya laging mo siguro tayo po anani. Anong luya na gani cut dito sa itaguan na to sa Christmas tree ba? Kanang naluya kay may mga kaon na tungod sa pandemic ba? Luyan na. Lugay pa kaayo siguro ato ang sa bubang nga problema. Pandemic. Naraon. Asa na itong sumpay ani? Ano na? Hindi ka layers eh. Hindi ka layers eh ni. Ay, wala. Looy kayo. Ay, abugan ta. Okay. Ayaw, what's da ang luya? Uy, kay wala ba yung luya kayo ng baligya? Di mo mag luya na, ganihit. Ang kalabasa, ganihit. Gamay-gamay naman diya ini siya. Huwag mo kaangay na dito sa kanto siguro. Anak-anak lang ni siya. Kaduha. Kikion na na siya. Ay mga bag ko kaya unta. Pero ayun lang takay. Sud man ang karon takapalit og bag. Wala. Sud jud. Dili paano masabi. Wala hindi paano masabi na lisod jud. Next, saan man tuwa ng lisod? Bigyan na akong pera. Lisod kay pandemic. Wala kapalit, bago. Labi. Papo na. Toyo, gamay. Straight gamay. Mas ayos so naglis niya, oh. Napiko siya. Ito, ano. Ay, wapo ba? Mas, like pa sa Ay, isa. Uy, paduoy ka dayan. Ang saan ang staraan na eh? Ano? Itakod mo na. Star. Saan na idiretso bubo? Ako na yung magkuha na ron. Wala sa ako.
Abrihin na, ibutang sa panaksan kung kuan ko. Kung powder, butang kaya kung mag-estimate sa tubig. Hindi panaksan. Dili na yung madahon. Panaksan ka na, no? Ito powder raw. Ayun. Tinulog gani, butang sa panaksan. Ay, Hello? ano pagtunog ang butang ng tubig? Panaksan, no? Be. Butang sa ang katubang powder sa panaksan mo. Ang sana ba sa? Ang sana panaksan? Ito mo panaksan, o saan yung panaksan? Ano may lain yung panaksan? Pacific Wave. Di ba ka matagak ang agiyang bagyong Ulysses? Daw? Akong testingan ugoy bago agi. Di ba matagak ang agiyang bagyong Ulysses? Oh, hindi ay. No, ang binuang na tani guys ba? Para siyang-siyaw, dalang kagoon. Lipay-lipay. Ang problema na sa dani ay handa sa Pasko. Hindi na na. Wala ang tagulay handa guys ba basta kuan. Kasimba gani lang. Ato pagsimbahan man gihapon. Samot na noon yun. Gingon, bahala gulay kwarta, basta musimba lang sa Pasko. Ano din naman ta kaingon, anak, kay di man ta kasimba. Mas mura itong kalipay pag simba. May Pasko lagi. Sa man, di naman noon ta kasimba. Mapur ba dyan kayo ng paduong kani mi sa Digalyo guys. Masimbag kada buntag gani sa 12 9 days bitaw na siya. Oh, malipay na ko ang anak kay magkurug-kurug sa katugnaw sa ikag kagmata. Nya. Kuan. Kay manto na lagi simbahan. Nya, apid hapyuron na nimong buhok. Tugnaw man niligo. Pahumot lang dayon ka, maglamos ka, pahumot ka. Kadlawon humot rest ka ay kasimuton kay. Kadlawon humot ka kayo. Parang dili naman tama kay nana o simba. Na. Panay klipay. Hindi naman pwede daw magsimba.
Bis simba ra ta sa buhay kwarta. Man unta ka simba. Ma-remember jud na ko ning matag sayo ba niya. Kurog-kurog ka pa sa katugnaw. Ay, magsimba na. Gabi na dito sa among simbahan guys. Oh, mingaw kayo. Sa Pink Sister. Dito. Na may silbya diha taga Kadlawon. Ya. Usahay sayo ka Amy. Una pa Miss Pari. Sige may gulat sa Pari. Ya. Kaning Pari. Gulat naman nagbaktas di ay siya. Daka guys kay mingaw man kay Kadlawon ba. Wala pa may Pari. Na may anak nag-anak man to mga iro oh. Experience yun na ko ni wala. Oh, anak yung mga iro. Wala, kuyawan ko kay kung nag-aw lagi mga iro eh. Yung sa iyo, puntag, bangit-ngit pa. Yung pa'y pare, nagulatulat ni dito simbahan niya. Mandi eh, si father, dito rin siya sa unahan sa walang parking. Ya, na-late naman siya no, nagsuta naman daidaan siya. Yung mura lagi ka ng siguro ang lingon nato ba nakakita ba sa iya nga nanagan yung mga iro pod kita siguro yung nato nga na may singit-ngit lang sa ninag puti giaw lagi yung mga iro siguro kita ang mga iro ba sa lingon nato nga nanagan sa ikas pare ni gulok dito singit-ngit gulo ganindog balibo. Ko father man to. Ipang-aw lagi sa kuan sa iro siguro nga di ko na to nanagan kita ni father. Delikado ba na sila si father. Lahan. Lawas di kitang pagtinga sige kung di mo na to kisam ning gasuri-suri. Kadlawon dako. Nabanggaan siguro si to ganila no. Nagan ang mga iro sa te nag-awusad buhad luka lang kay paminahon nakatindog sa balibo wala mga iro tanaw na sa unahan mas father man to mas kalibunan na nabaktas dahil siya kada oras man iyahang higdaan sa seminary raman ko siya. Si father di ay yawo sa mga nilituan sa mga ilo kung di ano natin. Sibuwag siguro ba pagkakita sa paring gabaktas. Buti ko kayong sinina ni father niya. Gabi ko to, ngit-ngit ko kayo. Mahayag siguro ba? Magpagsuga ba siguro ba nga ang hayag? Naglakaw siya. Nanan. Pabitaw mga iro. Nagan siguro itong mga gawin natin ba? Buto, giganahan din simbag Kadlawon kay uban anak na ika. Mga karag mga kuana ba ka ng classmate na nimo ba kada buntag na dito mga classmate na mo ba oy na akong classmate naglingkod na sa unahan baga ko kayo to kayo simba sa Kadlawon na kayo nga permanente mamunimba po itong mga teenager mga tiguwang na mga classmate na mo sa'yo kasi katapad mga imagine mga 16 days sila mo ka days na 9 days mo magtapad nagkabuntag sa iyo. Hey guys. Yeah. Ang naguba nga sali. Naguba nga bowls kay kulangan torimatsihon ba. Ay na lang. Guba manggod siya guys. Wala na yung sudlanan. Wala na yung sayang man. May puno diya.
Tingnan, bugas akong kamot eh. Itong ayuson. Okay. Sayang malaguba. Pwede pa man siya hilo. Ano ako? Ang salay. Sud mo kayo day ayuson mo. Ay! Ay! Saan iro o isud kayo? Mauna niya akong gibuhat. Gana daw be. Wow! Diba ang ganda? Wow, Lula! Oh! Brown out! Brown out siguro. Kaso? Diba? Ganda na may bilin ako dito. Tapos lang. Uy! Nangamatay mga gwardya kasi nagpusil. Tara. Ako nagpusil! Gwardya. Bum bum bum. Isa. Tumba. Paman siya. Ipalo ni mo to, Klaus? Ipalo ni mo siya, Klaus? Muna ni siya guys, ang nabuhat na ko ng adlaw. Diba, gwapo? Wait. Si Samok nga na, malo di Christmas tree. Ano ni hinaguan? Diba? Ako na, Christmas. Dayo na yung Christmas. Ano po diri ko iko Andre o. Tara. Uy, ang sabi mo na. One, dalawa. Oh my God! Pwede na yung Pasko ha. Diba? Ito pa o. Sa lamisa. Sa lamisa. Ano siya? Wow! Kupa ni siya guys. Kupa o. Wow! Kupa. Siglan. Diba? Gwapo no. At may pang disco. Parting! Diskuhan na. Dapat sa natin. Pero, bawal mag-disco-disco. Imagine na lang ta. Imagine na lang ta guys. Diba? Wow, siga. Siga na. Muna to itong vlog ka nun, guys. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Mwah!